mo sa pag mantala sa iyang mga pulong. Ug salamat mga igsoon ko nga nakaabot mi dinhi nga maayo ug walay kakulian mga igsoon ko nga nahitabo. Praise God. Hallelujah. Andam na ba ang tanan nga mo paminaw sa pulong sa Ginoo? Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong buhay nga Dios. Praise God. Manindog tang tanan. Praise God. Hallelujah. O naamay mga Biblia, mga igsoon ko, atong tanawon, atong aplihon, mga igsoon ko diri sa Mateo 24:14. 24:14 o iandam po nato mga igsoon ko ang ikaduhang Korinto 5:19 hangtod sa 20. Ikaduhang Korinto 5:19. Praise God. Hallelujah. Una sa nato pagbasa ang Mateo 24:14. Ang 14 mga igsoon ko nagsulti dinhi o kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Praise God. Hallelujah. Dili sa ikaduhang Korinto 5 ikaduhang Korinto 5:19. Praise the Lord. Hallelujah. 19. Nagingon dinhi mga igsoon nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan ug nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli. 20 busa kami mga tinugyan nga pinadala ni Kristo nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Hallelujah. Praise God. Ang Dios magapanalangin sa iyong mga pulong. Mag-ampo ta. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kami Ginoo niya Ginoo Dios sa takna Ginoo nga magapaminaw sa imong mga pulong ug magatuon sa imong mga pulong karong adlaw Ginoo. Lord God, hallelujah. Ako Ginoo nagampo kanimo Dios. Bisan kanako Ginoo nga imong gigamit karon nga tanan nga ikaw Dios ang magahatag kanako Ginoo kaalam ug kahibalong nga gikan kanimo. Dihugi ako Ginoo Dios ug gamitan akong baba Ginoo nga akong ngabel Ginoo aron sa pagplitok sa imong mga pulong Ginoo nga gusto nimo Ginoo nga ipadungog ngadto Ginoo sa imong mga kanakan dining dapita. Amano Dios, ako nagampo usab Ginoo sa mga kasing-kasing Ginoo nga unta na Lord God nga samtang sila magapaminaw sa imong mga pulong imua Ginoo Dios nga andam ang ilang kasing-kasing unta na madinawaton kining tanan. Dalaygon ka o Dios, hallelujah. Akong ibalik ang tungod ug himaya kaya lamang sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Mga panglingkod mong tanan, praise God. Dalang tuka mo sa tima nga nag-uluhan, ang atong misyon ingon nga alagad sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang atong misyon ingon nga alagad sa Ginoo. Kitang tanan mga igsoon ko, hallelujah, mapastor ka man o dili, hallelujah, naatay mga misyon sa atong kinabuhi samtang nag-alagad ta sa Ginoo. Ang bote pasabot mga igsoon nga naatay trabahoon samtang nagpaabot ta sa atong buhi nga Dios sa pagbalik niya. No? Dili lang mga igsoon ko nga magpahimo ta mga igsoon ko nga wala tay buluhaton, hallelujah, kundi himuon nato ang iyang mga suko kanato mga igsoon ko nga gikinahanglan nga mo trabaho ta diha sa pag-alagad nato diha sa Ginoo. Praise God. Ang pag-alagad mo kung mga igsoon ko, hallelujah, ingon, ang buot ining pasabot mga igsoon ko, nga mo trabaho ka diha sa Ginoo. Manay buot pasabot ang pag-alagad. Kaya kung ingong kag-alagad mga igsoon ko, hallelujah, pag-serbisyo o murag, ang tawag anak, murag,
kinabubuton nga pagserbisyo ba. Praise God, hallelujah. Manay gusto sa Ginoo, ingon nga nag-alagad ang atong amo mga igsoon ko, mao ang Dios. Hallelujah. Kita ang tanan nga mga nabautismuhan na diha kang Kristo, kita mga kaigsoon ko mga alagad sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Mao kini mga kaigsoon ko nga ang atong misyon, hallelujah, sa atong kinabuhi, hallelujah, nga giingnan ta sa Ginoo, mga kaigsoon ko, hallelujah, gisugot ta sa Ginoo aron sa pagsangyaw sa iyang maayong balita, no? Hallelujah. Ingon ang Mateo 24:14, o kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Hallelujah. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya maabot na ang katapusan. Hallelujah. Ang buti ni pasabot nga kanang imong nadungog nga pulong, hallelujah, kanang imong nabati nadawat nga kaluwasan, mga kaigsoon ko, ayaw pagsiguruan nga ikaw ra ang maluwas. Kundili gikinahanglan, mga kaigsoon ko, nga naakay kasing-kasing sa imong mga silingan, sa imong mga parente, mga kaigsoon ko, sa imong mga ginikanan, nga unta sila pod maapil og kaluwas, no? Hallelujah. Ayaw og siguruan, mga kaigsoon ko, nga ikaw ra mo'y maluwas, kundili mas maayo nga kitang tanan tua sa langit, no? Hallelujah. Kay sakit pud baya, mga igsoon ko, nga imong tan-awon nga ang imong igsuon, ang imong ginikanan, ang imong mga anak, ang imong mga parente, hallelujah, daw murag parehas sa panahon ni Noe. Katong panahon ni Noe, mga kaigsoon ko, hallelujah, ang mga parente ni Noe nagsinggit, mga kaigsoon ko, ngadto kaniya sa pagpakiluoy nga unta pasudlon sila sa arka, no? Hallelujah. Tungod sa ilang pagkagahi sa ulo, mga kaigsoon ko, hallelujah, mawala sila naminaw sa mga pagsangyaw, sa mga pag-agni ni Noe, mga kaigsoon ko, hallelujah, nahimo sila, mga kaigsoon ko, nga nagbasol sila sa ilang kaugalingon. Ug maupod kini, mga kaigsoon ko, ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah. Praise God. Bisan kung imo na siyang asawa, bana, hallelujah, imo man ang anak, mga kaigsoon ko, kung dili gid sa ang ayan nga mosulod sa gingharian sa langit, dili gid siya makasulod sa gingharian sa langit. Busa atong paningkamutan, ingon nga kita alagad na sa Ginoo, ang atong mission, mga kaigsoon ko, hallelujah, musangyaw ug mupahibalo nga ang Dios, hallelujah, hapit na mo balik. Ngunay atong mission sa atong kinabuhi, sa diha nga ikaw, mga kaigsoon ko, hallelujah, nahimo na kang anak sa Dios, ang utasabot, nabautismuhan na ka sa pangalan ni Jesucristo, hallelujah, imo nang nadawat ang balang Espiritu, hallelujah, kikinahanglan, mga kaigsoon ko, hallelujah, ang ayan na kang magwali o magsangyaw sa balita sa pulong sa Ginoo, hallelujah. Kay ang unang ay Kalawang Korinto nagsulti nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan, no? Praise God, hallelujah. Kini sa una, mga kaigsoon ko, nga mga panahon iyon ani puta, hallelujah. Praise God. Sa dihang wala pa ka mudawat sa balang pangalan ni Jesus, hallelujah, wala pa nimo dawata, wala pa nimo matuman ang Marcos 16:16, hallelujah, ikaw usa pa ka tawo nga makasasala at tubangan sa Ginoo, no? Praise God. Sa diha ang tawo misupag sa sugo sa Dios dito sa tanaman sa Eden, hallelujah, siya nakasala sa tubangan sa Dios ug giputol gikan sa iyang presensya. Sa unang mga panahon, mga kaigsoon ko, sa diha nga si Adan ug si Eva, hallelujah, praise God, wala pa makasala ngadto sa Dios, mga kaigsoon ko, wala pa nila sumpaka ang balaod sa Ginoo. Ang Dios ug ang tao magkauban pa. Amen. No, hallelujah. Sila magkasundo pa. Praise God, hallelujah. Apan sa diha, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga sila, praise God, nakasala, ilang gisupak ang maong kabalauran sa Dios, mga kaigsoon ko, ang tao nahimula gikan sa Ginoo. Hallelujah. Nagkabulag sila, gipapahawa sila gikan sa paraiso ug nahimong iyang kaaway. Praise God. Mo na say kaagi, mga kaigsoon ko, nganong kita, hallelujah, nawala man diha sa Ginoo. Praise God. O kita maupunta ni ana sa unang mga panahon. Apan pinaagi sa grasya sa Dios ug walay katapusan nga gugma sa iyang obra maestra, ang utasabot ang iyang gugma diha sa tao nga iyang gihimo, hallelujah, praise God. Siya
Sa una, ang tao ug ang Dios nagplano sa pagtubo sa tao. Kanabang ang iyang tao nga gihimo, hallelujah, tungod kay naay gugma ang Dios, makaisog ang Dios nagplano sa tao nga iyang luwason. Hallelujah, praise God. Ang pagpasiguli, hallelujah, sa tao mao iyang misyon. Praise God. Giklaro kini sa Lucas 19:10 kay ang anak sa tao mianing sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Yes. Hallelujah. O na mga kaigsoon ko, hallelujah. Lagi kinahanglan mga kaigsoon ko kung saan Manila pagkahibalo, hallelujah, kung dili ta musulti ngadto kanila, no? Praise God. Kay sila nakawala mga kaigsoon ko o kita nakabalik naman ta diha sa Ginoo tungod kay kita napapa naman nawala naman ato mga sala. Hallelujah. Katong sala nato nga naman ngadto sa kang Adan ug Iba, nawala naman tungod sa bautismo, sa dihang nidawat ka sa bautismo, dito nahugasan ang imong mga sala. Hallelujah. Ug nahimo na pud ka nga nagkabalik mo sa Dios. No? Hallelujah. Kamo na pud ug gikinahanglan mga kaigsoon ko nga ikaw nga nakabalik na sa Ginoo, imo pong tuntulan ang mga katawhan mga kaigsoon ko nga makabalik sila ngadto sa Ginoo. Hallelujah, praise God. Wala siya gusto sa Dios alang kanato. Praise God. Kay ang Roma 3:23, ang tao nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Hallelujah. Naghatag ang Dios sa iyang rason nganong miani siya. Na tao sa usa ka babae nagadto sa pagmatay. No, atong hibal-an mga kaigsoon ko, nga si Jesus, hallelujah, sa dihang miari sa kalibutan, wala siya dito on the spot nga dibulaga. Dili sa liki sa kawayan, no? Hallelujah. Mo bitaw nang uban mga kaigsoon ko, praise God. Na usahay maglibok sila, praise God. Ngano kunong si Jesus gitawag kunong anak. Lisod pug di matawag anak nga niagi man siya sa taguangkan sa usa ka babae. Amen. Nahimo siyang anak tungod kay didto siya niagi. Praise God. Hallelujah. Wala man siya didto sa kawayan nga liki, igo ra niliki ang kawayan, nigawas siya. Wala man siya didto. Hallelujah. Naa siya'y gihimo makaigsoon ko nga usa ka paraan na aron dili siya maditikan makaigsoon ko nga siya day ang Dios nga moanhi. Hallelujah. Gihimo niya makaigsoon ko nga ang iyang gihimo makaigsoon ko ang kanang proseso sa tao sa pag-ani sa kalibutan. Ang proseso sa tao sa kalibutan makaigsoon ko pag-abot sa kalibutan dili ingon nga nimulaga ra nga nahimong bata. Hallelujah. Kung dili niagi gyud sa taguangkan sa usa ka babae. No? Hallelujah. Wala masabti sa ubang mga tao mga kaigsoon ko. Ang ilang pagtan-aw mga kaigsoon ko, praise God, nga kung amahan pa kuno si Jesus Christ, hallelujah, nganong nahimo man siyang gitawag siyang anak. Tungod kay ang Pilipos 2:5-8, hallelujah, nagsulti siya dito mga kaigsoon ko nga siya, bisan pa siya Dios, hallelujah, apan iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga usa ka ulipon. Ang kinayani sa ulipon mga kaigsoon ko, hallelujah, iyang gigaya sa diha nga naa siya sa pagkatao, no? Hallelujah, praise God. Hallelujah. Gusto niya na ang tao makig-uli kaniya hangtod karon. Kini ang pinitik sa kasing-kasing sa Dios. Mahimong wala siya sa unod apan inaagi sa iyang malang espiritu. Gusto niya nga ang iyang misyon matuman sa simbahan, magbuhat sa ministeryo sa pagpasig-uli, pinaagi sa proseso mao ang pag-ebanghelyo. No? Unay atong misyon sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ingon nga ikaw, alagad na sa Ginoo, ikaw ako ayaw pag-ingon nga dili ka pastor. Hallelujah. Dili ka mo ebanghelyo, niining pulong sa Ginoo, dili na pwede. Tungod kay kita ang tanan pantay-pantay ta atubangan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ano nalay mga bulato ng pastor mga kaigsoon ko nga pinasahi, apan kita ang tanan mga kaigsoon ko, hallelujah. Kita ang mubuhat niining tanan sa pagsangyaw sa mga balita. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ang ebanghelyo gihubit ingon sa usa ka madasigong nga pagsangyaw o pagpakailap sa ebanghelyo. Ang unang simbahan katong unang mga Kristohanon, mga kaigsoon ko, hallelujah, dili gyud nimo mapugnan sa diha nga natapos sila nga nahimo silang nakadawat, natapos tong adlaw sa
Pentecostes, mga kaigsoon ko. Imong makita, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga bisan si Esteban, mga kaigsoon ko, nga usa ka patan-on, hallelujah, praise God, wala mahadlok sa iyang kaugalingon sa pagsangyaw mahitungod kang Jesus Christ. No? Hallelujah. Imong makita diha, mga kaigsoon ko, nga si Esteban, hallelujah, gibato diha sa gawas, nagdupa, hallelujah, ug dito siya namatay tungod sa pagbato. Unay nakitabo, mga kaigsoon ko, sa mga katawhan sa unang mga panahon nga dili nato kaya, no? Hallelujah. Karon, mga kaigsoon ko, magdargat ang Biblia, pauwa na dahil ta, kaingat ang pastor no? Hallelujah, pauwa na dahil ta. Pero sa unang mga panahon, mga kaigsoon ko, ang pagyubit naagihapon. Amen. Naagihapon ang pagyubit. Apil gyapon, mga kaigsoon ko, ang paghimo, mga kaigsoon ko, sa pagdagmal kanila. Ginagmalan sila. Dili lang kay pagyubit ang ilang nabati, mga kaigsoon ko, pero nagmadasigon gyapon sila sa paghimo o pagsangyaw sa ebanghelyo sa Dios. Hallelujah. O sa tanang adlaw sa templo, ang buhat ko 5:42 nagsulti nga sa tanang adlaw sa templo o sa balay-balay, sila wala nagundang sa pagpanudlo o sa pagwali. Amen. Atong yung mahibalaan, mga kaigsoon ko, nga ang tanan, dili lang kayo nga apostolis, kundi ang tanan nga mga katong 120 katao, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga nakadawat sa Balang Espiritu, silang tanan nagbulag-ulag o nagsangyaw sa mayong balita. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. O kini, mga kaigsoon ko, wala din na imong naundang, kundi nagpadayon kini hangtod karon sa atong kapanahonan. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ano na yung sa kahintid nga ginaganon alang sa mga hintil? Diba? Na maluwas o ang Diyos lamang ang nahibalo sa kahingitan niya. Dili ta moingon nga adaghan naman ta. Dili ta moingon nga dili na kumukwali kay daghan na naman mga karon ang magwawali. Dili ingon ni anak, mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah. Tungod kay dagdaghan lagi ang mga magwawali, pero kana sila, mga kaigsoon ko, halos tanan sayo. Diba? Praise God. Tanawa ragon, praise God. Kanang ilang gihimo napoy na nakahibalat, mga kaigsoon ko, praise God. Yakuno, hallelujah, ang nagbuhat kuno sa kalibutan, praise God. Tulo o duha kuno ka Dios, praise God, hallelujah. Nay nag-ingon tulo, napoy nag-ingon duha. Muna yung usa ka sayop kaayo, mga kaigsoon ko, nga mga pagtulunan nga gi-spread out sa yawa. Gihimo nila ang ebanghelyo nga daw murag tarong, mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah. Daw murag ilang gigamit ang Biblia aron, hallelujah, praise God, nga ang tao malaglag. Pero ang tinuod lang, mga kaigsoon ko, hallelujah, dili gyud sa tinuod ug bakak kana, mga kaigsoon ko, nga mga pagwali nga naay nagbuhat sa kalibutan nga tulo ka Dios. Hallelujah. Tungod kay daghan tayo mapamatuon, mga kaigsoon ko, nga ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan usa ra. Na mabasa sa Biblia. Kung moingon ka, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga tulo o duha ka Dios, mahimo nang bakak kung mga gisulti din sa Biblia. Hallelujah. Kung imo nang basahon, mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah, ang Juan 1:10, si Jesus nagbuhat sa kalibutan, hallelujah, siya raw sa Genesis 1:1, si Jesus ang Dios na ang nagbuhat sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Ang gisulti din na ako, dili kami, no, praise God, kundi ako, praise God, hallelujah. Hallelujah. O ang Malakias 2:10 nagsulti mo nga siya ra gyud ang nagbuhat sa kalibutan. So unsaon malimo paghimo nga tulo, di na himong bakak day ng mga bersikulo ha. Unay makahimo, mga kaigsoon ko, kung dili ka kabalo o wala sila makabalo kadtong mga tawhana, hallelujah, mahimo sila, mga kaigsoon ko, nga malaglag sila. Praise God. Kusa kita nga nakahibalo, mga kaigsoon ko, sa ebanghelyo nga tinuod, mga ebanghelyo pagwali, mga kaigsoon ko, nga mga gikan sa mga apostoles, hallelujah, atong kining gamiton ang atong nahibalan, atong himuon, mga kaigsoon ko, nga atong isangyaw ang atong nahibalan. Ngano? Tungod kay aron sila makuha gikan sa kamot sa yawa. No? Hallelujah. Praise God.
base sa magpakinad-amok na admanon kamo diha sa inyong kahugalingong paghunahuna. But kung mga igsuon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini, nga ang katig-a anha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga may sulod na ang hingpit nga dalagon sa Hintil. Hallelujah. Kinahanglan nga hinumduman nato makaigsoon ko nga kaluwasan mauwi usa ka grasya sa Dios. Hallelujah. Muna siya makaigsoon ko nga gikinahanglan makaigsoon ko nga samtang naa pa ang grasya sa Dios. Hallelujah. Wala pa niya ikat-off ka na naatay kahigayunan makaigsoon ko nga naay posible o naay porsyento makaigsoon ko nga sila, hallelujah, mahimong maluwas usab. Sama ka natong makaigsoon ko. Praise God. Hallelujah. Nga makasunod sila sa kabubuton sa Dios. Praise God. Muna gusto sa Dios alang ka nato ingon nga kita mga alagad sa Ginoo. Ayaw ina nga dili ka kabalo. Praise God. Dili ka di mo ko kabalong sulti sa kulong sa Ginoo. Nan wala problema makaigsoon ko. Dali ra kayo na. Ang himuon nimo, imo siyang kontakon, hallelujah, imo siyang kontakon nga mag-Bible study ta o si pastor makaigsoon ko mao na mo adto dito o musaysay o kaha atong paanhingon din sa simbahan. Hallelujah. Muna say atong himuon makaigsoon ko. Kinsa ang mag-ebanghelyo? Ang katawhan sa Dios. Praise God. Kita. Usap kita makaigsoon ko, hallelujah. Praise God, nahimo ng anak sa Dios, hallelujah, nabautismuhan sa pangalan sa Ginoo, kita ang himo niining tanan, hallelujah, praise God. O kinahanglan sa pagtudlo ng Hesus ingon nga manluluwas sa usa ka makasasala nga kalat sa usa ka tawo mahinungdanon gayud kaayo, no? Ang buhat patulusi walay lain makaigsoon ko, hallelujah, nga makapaluwas sa tawo kundi ang pangalan lamang ni Jesus Christ. Muna sa mga igsoon nga gikinahanglan gyud nato, hallelujah, gahimuon nato ang atong buluhaton. Praise God. Hallelujah. O walay kaluwasan kung atong basahon ng buhat katulusi, nga walay kaluwasan nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi ni maluwas kita. Ang dagkong sugo mao ang katapusan nga pulong ni Jesus sa wala pa siyang kayang ngadto sa langit. Sama sa pipila kabantugan nga mga tawo nga hingpit namatay. Ang ilang katapusan ng mga pulong katapusan niya ang pulong hinungdanon kaayo alang sa kayuhan sa mga nagpabiling buhi. Ang iyang panamilit, hallelujah, nga pulong adto sa iyang disipulo klaro nga direkta ang Marcos 16:15, no? Praise God, hallelujah. Unay pulong sa diha nga Jesus makaigsoon ko, hallelujah, namatay pagbanhaw niya makaigsoon ko, praise God. Ang iyang gisulti ngadto sa iyang mga disipulo kining gisulti dinhi sa Marcos 16:15. Og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan, no? Mo iyang pulong makaigsoon ko, last word niya nga gihatag ngadto sa mga disipulo niya nga kini makaigsoon ko nga mga pulong dili lang kay sa mga disipulo kundi para po kini kanato. Amen. Inon nga kita nakakita po og langgam sa kamatuoran. Hallelujah. Yeah. Palampakan nato atong buhay na Dios. Hallelujah. Si Jesus mingon lakaw ug sila milakaw. Gisugot ang tanan mga kaigsoon ko sa paglakaw. Hallelujah. Gisugot ang tanan mga kaigsoon ko sa pagsangyaw sa balita. Hallelujah. Tungod kay kini mao lagi ni atong trabaho ug misyon nato ni ingon nga mga nag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Nagsangkap kanila o nagpalayo kanila sa iyang espiritu uban sa mga ilhanan ug mga katingalahan. Yes. No? O kini ng mga panahon na magkaisog kung anong nagmaisugon sila. Nganong sila bisan o hulkaon sila sa kamatayon mga kaisog ko, hallelujah. Dili sila mahadlok tungkol kay na Espiritu Santo nga nagauban kanila. No? Hallelujah. Usa mga kaigsoon ko, hallelujah, nga siguruon nato nga makadawat ka sa balaang Espiritu. Ngano? Tungkol kay kini mga kaigsoon ko, mao kini ang muhatag ka nato isog, hallelujah. Mutabang ka nato nga dili ka mahadlok, hallelujah. Pinaagi sa mga paghimo sa kaaway. Kaya bang mga paghulga sa kaaway. Praise God. Kung ang simbahan
Praise God. Sa unsang paagi mahitabo kini. Ang matag magtutuo kinahanglan magbansay o magsangkap sa pagtuman sa mga buluhaton. No? Kitang tanan gikinahanglan nga magbansay ta. Ang buot pasabot niini nga magtuon tang tanan. Dili lang ta mga kaigsoon ko, hallelujah, nga mahimo lang ta nga daw murag wala tay tuon. Hallelujah. Praise God. Dili lang ingon nga basta kay lang ta ang musimba, basta kay salamat. Dili lang kay basta lang mo ikot ang ani sa simbahan mga kaigsoon ko, gikinahanglan mga kaigsoon ko nga naatay pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay kung muadto ka sa dastas mga kaigsoon ko, hallelujah, sa pakig-away, kung dili ka kabalo mo iskrima, mahimo mga kaigsoon ko nga mapildi ka. Diba? Kung di ka kabalo mo away, makik-away ka na. Wala ta. Pero kung naakay ka alam mga kaigsoon ko, naakay kahibalo nga gikan sa Dios mga kaigsoon ko, ako ta mo pasabot, kung ikaw hingpit o hitsado o kaalam nga gikan sa Dios mga kaigsoon ko, hallelujah, praise God, mahimo mga kaigsoon ko, praise God, nga ikaw dili ka maisi-isi nila. No? Praise God. Labi na ko ingon sa ila mga kaigsoon ko nga labi na kining pagka-Dios ni Kristo. Mo na si usa ka kung dili ka kasabot niini mga kaigsoon ko, dili ka kahibalo niining mga bersikuloha mga kaigsoon ko, praise God, mahimo gud nga makatuo ka sa ilang mga gisulti. Hallelujah. Tungod kay ang ilang buot pasabot mga kaigsoon ko, ya si Jesus anak lang o dili siya amahan. Hallelujah. Apan wala sila mahibalo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga naay mga propesiya na sa daang tugon mga kaigsoon ko nga nagtudlo ngadto kang Hesus, nga kining Hesus mao kini ang amahan nga Dios nga magpakatao. Praise God, hallelujah. Mo na wala nila mahibali, mo na ilang gikalipdan mga kaigsoon ko, naglibog sila kung Dios pa kuno si Jesus, hallelujah, nganong mutawag man sa amahan. Mo na ilang gikalipdan mga kaigsoon ko, kung amahan pa kuno si Jesus, nganong mutawag pa man kuno dito sa amahan. Ganong mukaon man si Jesus daw, ganong muampo man si Jesus, ganong wala man kuno kabalo sa pag-abot utak na sa pagbalik mga kaigsoon ko, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kung di ka kabalo ni anak mga kaigsoon ko nga mo iskrima o mo pangatarungan, hallelujah, mahimo gyud nga ikaw ang madala nila. No? So gikinahanglan mga kaigsoon ko nga magbansay ta. Ingon nga kita nag-alagad sa Ginoo, magtuon ta. Ang buong pasabot ini, ang ato manggong pag-alagad sa Ginoo, daw murata aning nakikaway sa yawa. No? Hallelujah. Samtang ikaw usa na kasundalo ni Kristo, makaigsoon ko, hallelujah, ikaw kaaway na, hallelujah, sa yawa. Praise God. O kini mga kaigsoon ko, hallelujah, muhimo ka na mo, makaigsoon ko, praise God, nga kung dili ka mapantay mga kaigsoon ko, ikaw ang mapuntirya sa yawa, mahimo kang ikaw ang mamatay. No? Praise God, mawala ka. So kung ikaw mga kaigsoon ko, hallelujah, naakas kaisog, sakto mga kaigsoon ko nga dala mga kaigsoon ko, hallelujah, kaya kining sundalo o walay dala, praise God, kaya bang walay dalang armas, praise God, magsigil na nagtago-tago. Amen. Hallelujah, magtago-tago na lang kang saon, di man siya kakuan, di man siya kaduol, kay tomorrow mas layo yung kalaban. Pero kung naapo kay armas, kadto siya na ay armas, hallelujah. Example niya, kasi muhigon mo nga magdahatag armas. Dili nga, example ni, ang usa ka sundalo, hallelujah, lagi siya armas. Na siya panglaban ngadto sa iyang kalaban. No? Hallelujah. O kita mga kaigsoon ko, dili armas ang atong dalhon. Kung dili ang atong dalhon mga kaigsoon ko, ang tulong sa Ginoo. Amen. Dili ka matuuran nga atong nahibalan, mo kini ang atong ilapok ngadto sa ila, aron nga sila mahibalo ug sila makakat-on nga kining atong nahibaluan kini mao gyud ang tinuod nga pulong sa Ginoo. No? Hallelujah, praise God. Kay adagkan sa mga tao karon mga kaigsoon ko, parehas anang Mateo 28:19. Hallelujah. Kung ila lang himuon mga kaigsoon ko nga sila ang magsaysay, mahimong tulong ka persona ang Ginoo. Samantala mga kaigsoon ko, nga diri sa Biblia nga atong mabasa,
aduna lamay usa ka persona ang Dios. Praise God. Mao ginay atong tanawon o atong basihan sa atong kaugalingon. Nga dili tama kay sulko kung dili wala ka kabalo, mahimo makaisulko nga madali kanila. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang madali. Labi na dili ka kabalo mo tuon, dili ka mo apply sa Biblia, dili ka kabalo mo take note makaisulko, praise God, mahimo makaisulko. Hallelujah. Nga ikaw ang madala nila. Okay, wala kay kaalam. Wala kay ikabalos nila. Wala kay kahibalo. Praise God. Hallelujah. Nga kini di ay Dios mga ko. Mao kini ang Dios nga nadayag diha sa lawas. Sumala sa unang Timoteo 3:16. Praise God. O kini si Jesus Christ mga ko. Hallelujah. Ingon ang Roman 9:5. Hallelujah. Nailaha ang patriarka. Na tao si Kristo nga mao ang Dios. Hallelujah. Apan ang mga sulti mga kaisun ko, hallelujah, ang mga saysay sa ubang mga pagtulunan, nahimo mga kaisun ko, hallelujah, nga si Kristo dili Dios ug tao lang. Wala mga pasabot ngadto mga kaisun ko, hallelujah, kanato, praise God. Pero kung nakabalo ka, hallelujah, nakabalo ka sa mga bersikulo, sa mga tuon niini mga kaisun ko, hallelujah, na kay kapasikaranan, dili gud ka mahimo nga malinglan nila. No? Praise God. Busa magbantay ta, magtuon ta sa sa pulong sa Ginoo, aron kita makaigsulko, hallelujah, nga mahimong masagkapan diha sa atong kusog makaigsulko nga gikan sa Dios. Hallelujah. Praise God. Adunay ana sa simbahan makaigsulko, hallelujah. Praise God. Si kinsa dili makaadto sa bisan unsang hinungdan. Hallelujah. Kinahanglan nga maapil gihapon siya sa misyon sa pag-ibanghilyo, pinaagi sa mga pag-ampo o paagi sa material nga binansya nga suporta. Kada po kay mga kung dili ka kabalong kuno mga igsoon ko nga musangyaw o maulaw ka mga igsoon ko, dili mo kaya musulti ngadto sa ubang mga tao, naapo kay paraan niini mga igsoon ko nga makatabang ka. Ang di mo mga kaisun ko, nga musuporta ka ni adtong mga tao nga nagalakaw o nagpanangyaw mga kaisun ko. Hallelujah. Suporta sa pag-ampo. Suporta sa pagsangya financial. Kay ang pagsangyaw mga kaisun ko na ay mga panahon nga musakay. Hallelujah. Walay imong buhaton kung dili na nimo makaya mga kaisun ko. O niana nga mga bahin, hallelujah, kaparti ka sa maong pagsangyaw. No? Hallelujah, praise God. Muna sa imong pasabot, kung dili nimo kaya pagpunsa. Ang imong kwarta, ang imong pag-ampo makaisun ko, mao na imong ihatag ngadto. Ipadala ngadto kanila. Hallelujah. Si Jesus mingon, hallelujah, dili ba mayon man kamo? Upat pa kabulan, unya mao ang ting-ani. Sultihan ko kamo, iyahat ninyo ang inyong mga mata, ug lantawan ninyo ang kaumahan nga mga hinog na aron pag-anihon. Praise God. Ako na mabasa, makaisun ko sa Juan 4:35. Nasa diha makaisun ko, naglantaw ang Dios makaisun ko, nga ang anihon daghana, apan ang mag-aani makaisun ko, hallelujah, gamay lang. Praise God. Hallelujah. Kusa ang Dios nag-agni kanato. Hallelujah. Ingon nga ikaw sa kalagad sa Dios. Hallelujah. Ingon nga ikaw. Hallelujah. Praise God. Bautismado na sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ato yung isangyaw ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kay ikaw usa nga mag-aani, nga gihimo sa Dios. Gitawag ka sa Dios. Hallelujah. Aron kang muani, aron kang musangyaw. Hallelujah. Ang purpose sa Dios magkaisun ko sa pagtawag kanimo, aron nga ikaw musangyaw pud ngadto sa imong mga kaparitihan. Amen. Hallelujah. Wala kay gitawag sa Dios aron nga magpasiting pretty lang. Kada bang lingkod lang. Praise God. Bisan unsa, ingon gali si Pablo magkaisun ko, hallelujah. Praise God. Bisan wala kay time, una amang kay time, iwalig yun ang pulong sa Ginoo. No? Wala ko kabalo o nakalimot ko ni ana mga bersikulo mga igsoon ko. Nga naman, tungod kay ang Jeremias mga igsoon ko, hallelujah. Hallelujah. Kung imo nang ang Ezekiel 3:17, 21. Hallelujah. Ingon siya diha, anak sa tao, gihimo ko ikaw nga magbalantay sa balay sa Israel. Hallelujah. Kita ang isultian niini. Usa pamati sa pulong sa akong baba, ug hatagi sila o pagpasidaan gikan kanako.
Hallelujah. Kung ikaw nga anak, kita, mga kaigsoon ko, gihatagan tag pasidaan, giingnan ta sa Dios, mga kaigsoon ko, nga busa pamati sa pulong sa akong baba, ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Amen. Praise God. Sa diha nga ako mingon sa taong dautan sa pagkamatuod ikaw mamatay. Sa diha kuno nga ang Dios kuno mingon sa taong dautan nga mamatay ka. Hallelujah. Praise God. Ug ikaw wala maghatag kaniyang pagpasidaan. Yes. Hallelujah. Unay kuyaw mga kaigsoon ko. Hallelujah. Ni magsulti sa pagbatlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo magapaningon diha sa imong mga kamot. Kuyaw gihapon mga kaigsoon ko. Hallelujah. Kung dili ka mohimo sa pagmisyon, hallelujah, praise God, sa pagsangyaw diha sa pulong sa Ginoo. Kaya mahimo mga kaigsoon ko. Ang buti pasabot mga kaigsoon ko, hallelujah, ang gusto sa Dios walay kulang diha kanimo. Perfect ka. So kung ikaw perfect mga kaigsoon ko, makasunod ka sa gingharian sa langit, no? Hallelujah. Apan kung naay kasaway ang Dios diha kanimo, praise God. Bisan kung kana ang pagsangyaw mga kaigsoon ko, ang kulang nato. Hallelujah. Ingon ang atong sa Discord, kung ang ikanapulo lang ang kulang nato, mahimo ta mga kaigsoon ko, hallelujah. Nadili gyapon ta makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Ingon nga usa ka tao mga kaigsoon ko nga alagad sa Dios. Unta na ato ning mahimo mga kaigsoon ko nga atong masabtan. Nga ang pag-alagad sa Ginoo mga kaigsoon ko, hallelujah, pagserbisyo ni. Hallelujah. Ang gusto sa Dios nga ang tibuok tao katawhan mga kaigsoon ko, hallelujah, mao'y maluwas. Dili na kay ikaw. Ayaw pagsiguruha ang imong kaugalingon. Tungod kay kana silang mga tawhana mga kaigsoon ko, panilingon kana sa imong dugo. Amen. Hallelujah. Ingon siya dinhi, sa diha nga ako mingon sa taong dautan sa pagkamatuod ikaw mamatay. Ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan. Ni magsulti sa pagpadlong sa dautan gikan sa mga mingilad niyang dalan. Hallelujah. Bisan man sa kanang makit-an nimo nga padlong ka, ay pagbuhat niya anak kay ngilad kay atubangan sa Ginoo. Dako na kay nang kahibuan makaigsoon ko. Hallelujah. Nga nakabalo siya nang ngilad ang iyang gibuhat. Kay kita nga makasasala makaigsoon ko. Kay kini makasasala, wala kini sila mahibalo nga sayop na dahil ng ilang gibuhat. Tungod kay wala sila kaalam o kahibalo makaigsoon ko diha sa Biblia. Apan kung ikaw nga nahibalo, musulti ka dito mga kaigsoon ko, hallelujah, sa imong barkada, imong parente, imong mga silingan, hallelujah, praise God, mahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, na sila mahibalo o mahimong mawarningan nimo o ikaw ang imong kamot mga kaigsoon ko, dili na paningon sa Dios ang ilang mga dugo. No? Praise God, hallelujah. Pinaagis pagbatlong lang. Hallelujah. Di kinahanglan nato mga kaigsoon ko nga musangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Dili mga kaigsoon ko. Sa diha, sa imong mga kamot. Apan kung ikaw, kung atong literal pagbasa mga kaigsoon ko, ingon sa diha, apan kung ikaw magkapasidaan sa dautan, kung ikaw kuno makasangyaw ngadto sa mga dautan, siya mamatay sa iyang kasalanan. Praise God, hallelujah. Apan ikaw maluwas mo ang imong kalag. Hallelujah. Nahimo na mga kaigsoon ko nga wala na kay panili o dili na paningon ang iyang dugo. Ya kanimo tungod kay imo naman siyang nasultian. Bahala na niya kung di siya maminaw, di ba? Praise God. Ang importante mga kaigsoon ko, hallelujah, imo siyang nawarningan. Imo siyang naiingnan nga kana dili na maayo atubangan sa Ginoo. No? Hallelujah. Ang importante mga kaigsoon ko, nga imo siyang masangyawan nga ang pag-iris ba? Kanang pasaylo sa mga kasalanan mga kaigsoon ko, pinaagi lang sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Una siya mga kaigsoon ko, kung imo na siya masangyawan, hallelujah, nga imo lang gamit ang Marcos 16:16 ug ang buhat 2:38. Hallelujah. Naala na niya mga kaigsoon ko kung musunod siya.
Praise God, hallelujah. Tungod kay imo na siyang napahibalo. Pero kung dili na nimo siya napahibalo, mga kaisun ko, hallelujah, mahimo mga kaisun ko, praise God, nga panilungon yun ang dugo niya sa imong mga kamot. No? Hallelujah, hallelujah. Praise God. Hallelujah. O magapakasala sa ako, o ako magaputang, o kapangdulan sa iyang atubangan, siya mamatay tungod kay ikaw wala maghatag kaniya o pasidaan, siya mamatay sa iyang sala, o ang iyang matarong mabuhat nga iyang gihimo. O nini, magkaisun ko. Hallelujah. Kung atong ipadayon, ingon sila, ingon man sa diha nga ang usa ka tawo matarong, ini bang nakabalo na, nakahibalo na sa maong pulong sa Ginoo, hallelujah, Ebanghelyo sa Dios sa proseso sa kaluwasan, hallelujah, praise God. Kung kining sa diha nga usa ka tawo matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magapakasala, ug ako nagabutang o kapangdulan sa iyang atubangan, siya mamatay tungod kay ikaw wala maghatag kaniya o pagpasidan, siya mamatay sa iyang sala. Wala. Ingon ani po diali kung ikanang kanang imong igsuon ba nga nahimo makaigsuon ko, hallelujah, nga backslide. Kung dili na niyo paluapon, hallelujah, praise God, delikado po gihapon ta. Hallelujah, praise God. Muna po pasabot niya. Praise God. Ingon din siya. Ingon no, kung imong basahon din, ingon man, kuha siya, Ezekiel 3:17 hanggang 21. Praise God. Ingon siya din, ingon man sa diha nga ang usa ka tawo matarong motalikod gikan sa iyang pagkamatarong, ug magapakasala, ug ako magabutang og kapandulan sa iyang atubangan, siya mamatay. Siya mamatay daw. Katong tao. Tungod kay ikaw wala maghatag kaniya pagpasidaan, siya mamatay sa iyang sala, ug ang iyang mga matarong nga buhat, hallelujah, nga iyang nahimo dili na paghapahinungduman. Hallelujah. Praise God. Katong nagbackslide mga kaisun ko, di mo sige siya, di mo na balik simba. Balik ka simba. Kaya pitong balik ang Ginoo. Di ka po sa maminaw. Hallelujah. Praise God. Siya mamatay ug akatong iyang nabuhat mga kaisun ko, hallelujah, katong iyang pagsimba-simba, iyang pagkinabuhi ng pagkabalaan, mawala to. Dili to hinumduman sa Ginoo. Ang hinumduman sa Ginoo, mga kaisun ko, katong time nga siya namatay nga iyang gibuhat. Kung namatay sa Diyos ko pagkasalanan, praise God, hallelujah, wala gid siya dili gid siya makaabot sa langit. Hallelujah. Muna siya mga kaisun ko, hallelujah, praise God, muna siya atong buhaton sa atong kinabuhi. Apat kung ikaw magapasidan sa tao nga matarong, aron ang matarong dili makasala, o siya dili makasala, siya sa pagkatinuod mabuhi tungod kay siya midawat sa pagpasidaan, kung ikaw naluwas mo ang imong kalan. No? Hallelujah, praise God. Di kinahanglan nga atong buhaton kini, makaisun ko, praise God. Tungod isip ko sa katao nga nag-alaga sa Dios, hallelujah, gikinahanglan nato nga himuon nato ang atong mga misyon. Himuon nato ang atong mga bulaton. Ingon nga kita mga kaisun ko, hallelujah, mga taong anak sa Dios. Hallelujah, praise God. Muna siya mga kaisun ko nga ayaw pag himua, praise God. Ayaw pag himua nga magpasagad ka sa iyong bulaton. Hallelujah. Ingon siya din tindog o buhata kung unsa ang gitambag ni Apostol Pablo. Pagpahiuli ka mo sa tarong nga panimuot o ayaw na ka mo pagpakasala. Kaya ang uban ka ninyo walay kahibalo. Mahitungod sa Diyos, ginaingon ko kini aron mubati ka mo sa kaulaw. Unang Korinto 15:34. Praise God, ako nang mabasa. Galikay ang sala sa pagkalimot pinaagi sa pagpakyas sa pagtuman sa dakong sugo. Mahimong usa kagamhanang saksi. No? So, gikinahanglan gid natong mga kaisun ko, hallelujah, isip kita nga mga tao, hallelujah, isip kita nga mga alagad sa Ginoo, atong buhaton ng atong buluhaton. Ingon nga kita alagad sa Dios. Amen. Kita, hallelujah, mga kaisun ko, praise God, ang nahibalo sa kamatuoran. Tungod kay ang uban mga kaisun ko nga nagwalay dili gyud kamatuoran ang ilang nahibalaan. Praise God. Kita ang naasa kahibal-aw kamatuoran mga kaisun ko. Sa ligi
Tungod kay kita, wala kita maghimo makaisod ko sa atong doktrina nga sa atong kinaugalingon, kundi ang doktrina nga gikan natong makaisod ko, ang atong giwali makaisod ko, gikan gyud sa Biblia. Ug kana atong mapamatud-an nga kita makaisod ko, ug niya dinhi ang tinuod nga kaluwasan. Hallelujah, praise God. Busa, gikinahanglan nato nga atong isulti. Ayaw ang kaulaw isuot. Hallelujah. Praise God. Ayaw ang himua nga kapoy. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ako po mag-exult ko. Hallelujah. Yung anak ko. Praise God. Apan, di kinahanglan ako nga manikay-sikay ko. Bisag diha sa cellphone mag-exult ko. Hallelujah. Praise God. Akong buhaton ang mga pagwali. Nga naman, tungod kay basin unya mag-exult ko o panilingan ko sa Diyos sa mga dugo, sa mga katauhan nga wala makabalo sa maong. Hallelujah, kamatuoran. No? Praise God. Isip ikaw sa katao. Hallelujah. Praise God. Tao sa Diyos. Hallelujah. Ikinahanglan nato. Nahimuon nato ang atong bulaton. Praise God. Hallelujah. Manindog tang tanan mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Atong himuon makaigsoon ko. Praise God. Nga gikinahanglan nga magwalita. Atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. O kini mahimo nato ni mga igsoon ko kining mga pagsangyaw. Hallelujah, ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Kung naatay bala ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi, no? Kung imong tan-awon mga kaigsoon ko ang mga apostoles. Hallelujah, ang mga apostoles kaniadto sa diha nga wala pa sila makadawat diha sa bala ang Espiritu Santo mga kaigsoon ko, praise God. Wala sila mahimo sa pagwali. Apan after diha mga kaigsoon ko, hallelujah, sa adlaw sa Pentecost pagka nian ang panahona, hallelujah, diha sila nagmaisugon mga kaigsoon ko, praise God, nga pagwali. Ngano? Tungod kay sila na may Espiritu Santo sa ilang kasikaso. Praise God. Mao kini mga igsoon ang sikreto nato, hallelujah. Aron kita nga magmaisugon, hallelujah, magmaisugon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Praise God. Kay ang yawa makahingko presado ni. Naay persa ang yawa. Naapoy gahom ang yawa. Kung wala kay gahom makaigsoon, kung naa sa imong sulod kay imong dala. Praise God, hallelujah. Mahimo nga pildihon ka sa yawa. Amen. Sa makaigsoon kung paning kamuti. Nga ang bala ang Espiritu imong makuha makaigsoon ko, imong madawat makaigsoon ko, makasinati ka niya. Kung ikaw makasinati sa gahom sa Espiritu Santo makaigsoon ko, hallelujah, mahimo nga naa ka, mahatagan ka og gahom. Buhat unuot sa makaigsoon ko, ikaw makadawat og gahom sa diha nga ikaw makadawat sa balang Espiritu Santo. Hallelujah. Ikaduha makaigsoon ko, kini preparasyon ni nato makaigsoon ko sa rapture. Tungod kay ang balang Espiritu Santo makaigsoon ko, hallelujah, mao kini ang muhimo makaigsoon ko sa sakdaw. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Busa manungod ta dinhi sa palbito makaigsoon ko, hallelujah. Praise God. Atong buhion ng Dios. Yung tanak bubuan ta, hallelujah, sa balang Espiritu Santo. Mga nita diri sa atubangan mga igsoon ko, hallelujah. Praise God. Praise God. Uban sa mga pag-ampo sa atong pastor mga igsoon ko, hallelujah. Praise God. O magapandungan ta, magapandong ang atong pastor mga igsoon ko, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Aron ta makadawat sa balang Espiritu Santo. Oh Lord. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Atong awitong makaigsoon ko, praise God, ang nagawluhan nga walay sukod, praise God. Mag-ampong tama ang sukod ko, praise God. Pangayuon nato sa Diyos, hallelujah, balang Espiritu Santo, praise God. Nauntang na atong madawat, tungod kay kana makaigsoon ko, importante sa atong kinabuhi. Inuntang ang alagad sa Ginoo, importante kana makaigsoon ko sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Wala ako ang goma mo, matong ka. Pag-ampo, mga kaigsoon ko, hallelujah. Istorya ang Diyos, hallelujah. Imong binusulan, mga kaigsoon ko, ang imong mga sala na imong labuhan. Tumangan sa Diyos. Praise God, hallelujah. Ang Diyos ang ikaw. Isipa mga kaigsoon ko nga ang Diyos ang ikaw. Nagkamong nagsinistoryahay. Hallelujah.
kagikan sa imong kasing-kasing mga kaisunod. Hallelujah. Ang tanak mga kaisunod, praise God, nga ang Diyos mo bisita sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Damdaan ka, Diyos sa tanan, dahil kung iyong ngalan. Hallelujah! Diyos sa tanan, dahil kung hallelujah, praise God. Hallelujah. Pasay ko ako sa aking
Salamat din sa iyong pagpalit. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Salamat mga igsoon ko sa presensya sa Diyos kaya nagauban ka na ko. Hallelujah. Nabisan kita gamay lang. Hallelujah. Apan nagapanglihok ang Diyos sa akong mga sikasik. O ni mga kaigsoon ko, praise God, ang sikreto aron nga ikaw makabarog niya sa imong pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Kaya kung ikaw lang magbarog sa imong kaugalingon, dili mo kaya. Kung naa ang presensya sa Diyos na kanimo, mahimo kang magmaisugod. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Praise God. Sa mga pagsulay sa kinabuhi. Hallelujah. Salamat kay tanan. Praise God. Hallelujah. Ang pagkatahon magkaisun ko. Hallelujah. Sa ito pagtapos. Salamat Ginoo. Salamat. Sa pagkanay sa kamahan ni walay katapusan. Takos kami Ginoo, magpasalamat ka rin sa pagkamaayo lang ka namin. Yabisan man Ginoo, pinalaman kami. Apan ikaw nag-blaze ka na ako Ginoo, sa iyong presensya. Nagabot na matalas ka na mo, Lord God. Sa lahat kong kamahan ni walay katapusan. Salamat sa iyong gumbal, salamat sa pagmahal mo ka na mo. Salamat sa pagpasaylo sa mga kalapasan mo Ginoo. Ako nag-ampo nga ikaw padahal Ginoo. Hallelujah. Sa suporta ka na mo sa mga pagkagunin sa matusa. Bisan pa kung pipilalang kami Ginoo. Tugutin ang balang espiritu magkapagsulod sa mga kasing-kasing. Dawatag yung mga pag-ampo, ikaw magpanalialan sa matusa. Sa among pagkumauli sa matusa kada mo isa mga panimala nila binas mga lago Ginoo. Ikaw magaproteksyon kanila. Ipaiwan sa mga katalag mo niya tanan. Among gilauban, ikaw yung mga pag-ampo niya butsi biglumog. Huwag mo ng isaring tarin din iso. Amen. Palapakan na ito atong buhay ni Diyos. Biskan o natapos ang atong pagsimba o atong witon ang laman mo sa kanila. Laman mo sa kalipay, diha sa Ginoo.